pamana ng lahing matatag, tanda ng pagkapantay-pantay, hibla ng pagkamakatao, sagisag ng pagka-Pilipino. Halina't makisama, ipagdiwang ang kahalagahan ng karunungan ng mga katutubong pamayanan. Good morning. Please stand for the Philippine National Anthem and remain standing for the prayer and the original hymn that follow. Thank you. Bayang magiliw, presang sinamana, alab ng puso, sa gilid mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupit, ikapasisig. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit pumagaw, may ginatang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isap ng matawat mo'y tagumpay na natinig. Ang bituin na taraw niya kailan pa may magiling. Lupa ng araw ng buwan ating pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya dapat may makaapi, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Sa panalangin lagi kang sa Diyos, ginadatangan tas kahayag nga binilhon, kangit-ngit gipulihan sa kahibalo. Mga tigulang o matanong nung suranon, kahigayon na nagihanan sa tanan, pagkabot sa tinaguan, dangong ihamin sa ilang mga lugar, paglango sa tanan. Ang atong paghahanan may daman, sa kalikunan sa nasunod ang hiyas, ginagupon ang nakimuha kalaglagan, watanong irapin ang iwanalitkan, upang tanang mamumugi ayudahan, gitunad sa pagtungag sa ilang abot, pagkawat sa kaharuan, upang uyong luwas sa tuwang kalisod, usap na ang tanan. Ulong hatong mahimo sa balay, mawatahan man o ganong tugingan, ug pagdalam sa kabataan man, kinatudlo sa atong kababayan. Maukining buhat sa tunghaan, sa ikapitong rehiyong Bisaya, nga naglakop sa Bohol ug sa Cebu, Negros Oriental, Siquijor, kining tanan. Welcome to this year's virtual celebration of Indigenous Peoples Month in the Department of Education, Region 7, hosted by the Schools Division of Negros Oriental. Today's observance of the National Indigenous Peoples Month is anchored on DepEd Order Number 62, Series of 2011, adopting the National Indigenous Peoples Education Policy Framework in support of the realization of the K-12 basic education curriculum for inclusive, culture-sensitive, and flexible education with the theme, Karunungan ng mga katutubong pamayanan, 500 taon ng pagtatanggol at pagpapayabong, ipagpatuloy sa pangalawang dekada ng katutubong edukasyon. For the opening remarks, we have the OIC Assistant Schools Division Superintendent and Concurrent Curriculum Implementation Division Chief of Negros Oriental Division, Dr. Nilita L. Ragay. Virtual greetings to our key officials in the Department of Education, most especially to our DepEd Secretary, Leonor Magtulis Briones, Ms. Maria Lori C. Victor, Head of the Indigenous Peoples Education in the National Office, our Regional Director, Dr. Salustiano T. Jimenez, Assistant Regional Director, Dr. Cristito A. Eco, our Schools Division Superintendent, Sir Sinin Priscilla P. Paulin, all the Schools Division Superintendents, Assistant Schools Division Superintendents, Chiefs, focal persons from the different implementing Schools Division offices, our CLMD Chief, Dr. Maria Jesusa Despojo, Dr. Kiriko Bisumalpong, our Regional IP-Ed focal person, the TWG, and all the performers in this celebration, and to all the teaching and non-teaching personnel in the entire Region 7. Amid pandemic, our region never fails to celebrate very important occasions in DepEd, most especially in the month of October, where we celebrate the Indigenous Peoples Month. Our Regional Director never ceases in our advocacy of caring and upholding both tangible and intangible local cultural heritage in our country through varied activities and different modalities. This is our way of promoting the advocacy of IP-Ed program
and the aspirations of indigenous cultural communities. With this year's theme, which is Karunungan ng mga Katutubong Pamayanan, 500 taon ng pagtatanggol at pagyayabong, ipagpatuloy sa pangalawang dekada ng katutubong edukasyon. Let's be one solid Filipino family in celebrating and appreciating how the Philippine indigenous peoples firmly manifests their optimism, views, and practices, or their strategies of prevailing in the midst of adversities. Friends, ladies and gentlemen, let's welcome this beautiful day with a radiating smile, a very distinct identity of Filipinos, exuded even in times of calamities and challenges, as we celebrate this Indigenous Peoples Month. Hurrah to everyone! God bless to all the people who labored well for this celebration to successfully happen. For and on behalf of our school's division superintendent and the entire family of this division, I warmly welcome you all with a spirit of ingenuity and unity. Kaysa 7, una ang bata pirme. Para sa bata, para sa bayan, sulong edukalidad. Thank you, Dr. Ragay. This time, to set the basis for the IP Month celebration, let us welcome our Education Program Supervisor and IP Ed Focal Person of Region 7, Dr. Kiriko B. Sumampong. Akong mainiton og nasingkasing nga pagtimbaya sa tanan nga niduyog sa pagsaulog nga itong nasudnong bulan sa itong mga kaisunang lumad nga gihimo nato matag bulan sa Oktubre pinaagi sa balaodnong proklamasyon 1906 Series 2009 nga gilagdaan ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Kining maong proklamasyon nakaangkla sa tumong og mandato sa atong batakang balaod para atong ilhon o protektahan ang mga katungod sa atong mga kaisunang lumad lukop sa nasod nga maharlika. O gumikan sa maong mandato nataw ang Akta Republika 8371 Series 1997 nga mao ang nag-ila sa mga katungod sa atong mga kaisunang lumad lukop sa nasod nga Pilipinas. Busa ang atong Departamento sa Edukasyon nagmando sa pagtukod sa lumadnong edukasyon pinaagi sa DepEd Order 62 Series 2011. Busa karong tuiga mao karon ang ikanapulo nga katuigan sa ato ang pagbiyahe sa Indigenous Peoples Education. Nining atong pagsaulog karon mga kaigsuonan, aduna kini nasudnong tema nga kaalam sa lumadnong komunidad. 500 ka mga katuigan nga pakigbisog, pagpadayon, pagpalambo sa edukasyon sa lumadnong pamaagi sa ikaduhang dekada. Ang tema nagmatuod nga kitang tanan nagpakita sa atong determinasyon sa pagkabot sa tinuoray nga pag-ila sa katungod sa atong mga kaigsuonang lumad pinaagi sa paghatag sa dekalidad o libreng edukasyon nga nagpakita sa lumadnong pamaagi nga mausab ang atong orihinal nga kultura sa wala pa kita maimpluwensya sa mga banyaga. Sulod niining bulan sa Oktubre mga kaigsuonan, ang ato mga DepEd Implementing Divisions nga gilangkuban sa Bohol, Negros Oriental, Bayawan, Tanhay, Gihulngan, Cebu City, and Naga City adunay giandam nga nagkadaiyang kalihukan aron atong mapalambo ang atong pakigdait, pakigununungay o pagtinabangay para makabot ang tinuray nga panaghiusa natong matag Pilipino. Busa atong ginahimo karong bulana ang pagsaulog sa ato ang lumadnong komunidad ug pag-ila sa ilang mga katungod. Busa sa hinusang tingog mga kaigsuonan, kita magingon, mabuhi ang kaigsuonang lumad, mabuhi ang lumadnong edukasyon, mabuhi ang atong nasod nga Pilipinhon. Daghang salamat.
Indeed, you have clearly set the standard. Thank you, Dr. Sumampong. At this juncture, let us listen with pride as Filipinos. Here's Dugong Pilipino, composed by Jonathan Badon and performed by DepEd Negor Blend Choristers. Lakas ng iyong damdamin, isipan, kayamanan ng iyong kalikasan. Iwanag ang iyong katalinuhan, tagumpay ang dala sa pagkakaisa. Susuko, sabay-sabay, sama-sama sa pag-asa, pagkat ikaw ay dugong Pilipino. Sa ihip ng hangin, huwag madadala, sa dakilang bituin ika'y sumama sa piling ng kamangmangan. Tuman ng piling ay manimig, pagsikat ng araw sa dakong silangan, sa lupang ito'y laging manawagan. Sa Diyos at sa bayan, taglay ang pag-asa, sa harap ng lahat. Iharap ang bagong Pilipinas. Ikaw ay dugong Pilipino. Ay di pa rin susuko, sabay-sabay, sama-sama sa pag-asa, pagkat ikaw ay dugong Pilipino. Sa ako ay di pa rin susuko, sabay-sabay, sama-sama sa pag-asa, pagkat ikaw ay dugong Pilipino. Ikaw ay dugong
Ang dugong Pilipino hindi maisusuko. It demonstrates pure and untarnished love of being Filipinos. Dugong Pilipino is an uplifting song that portrays benevolence that spreads the power to influence kindness, complete sincerity, and commitment to the world. Thank you, DepEd Negor Blend Choristers. Without further ado, let us welcome with cheer a message from the school's division superintendent of DepEd Negros Oriental, Mr. Zenon Priscilla P. Pauline, CESO 5. Our highly esteemed Secretary of the Department of Education, Honorable Leonor Magtolis Briones, Madam Lori Victor, Head of IP Education of the Department of Education, Regional Director Salustiano T. Jimenez, Assistant Regional Director Cristito B. Eco, Chiefs, Supervisors, and personnel of functional units of the Regional Office, Schools Division Superintendents, Assistant Schools Division Superintendents, Chiefs, Supervisors, and personnel of functional units in the different division offices, IP groups of Region 7 with their respective leaders, friends, mayong adlaw. The importance of indigenous peoples of any country could not be underestimated. Indigenous peoples not only inherit their unique cultures and ways of living, but more importantly, they keep and preserve them. Resultantly, the keeping and preserving of their unique and original cultures provide modern civilization an unrefutable connection to the past, to certain values, beliefs, customs, and traditions that allow us to identify ourselves with others and deepen our sense of unity, belongingness, and national pride. Being an important and valued part of modern-day civilization, it is imperative that indigenous peoples must be empowered and included and be given the opportunity to participate in societal affairs just like any other citizen. The issuance of Department Order Number 62, Series of 2011 by the Department of Education, otherwise known as Adopting the National Indigenous Peoples Education Policy Framework, is geared towards this vision of including instead of marginalizing our indigenous peoples of the Philippines. Aside from the fact that this issuance is with the end in mind of achieving the targets of education for all and the medium-term development goals by ensuring their inclusion and participation in education in our country, the framework also strives to achieve for our indigenous peoples an increased access to basic social services, increased opportunities to engage in the mainstream economy, and reduce, if not eradicate, their exclusion and marginalization. The framework is also supportive of the 1987 Constitution, the Indigenous Peoples' Rights Act, and the United Nations Declaration of the Rights of Indigenous Peoples. Truly, education is a potent means for our indigenous peoples to realize and enjoy their human rights and fundamental freedom by empowering them through DepEd's education services. This is what the IP program of DepEd envisions to realize. The celebration of IP Month, which DepEd has incessantly pursued and conducted strongly, supports this vision simply because we value and treasure our indigenous peoples
and their importance in establishing our national cultural identity, and being so should be empowered through education. As the school's division superintendent of SDO Negros Oriental, together with the assistant schools division superintendents Dr. Joeliza Arcilia, Dr. Marcelo Palispis, Dr. Nilita Ragay, who is also our CID chief, Dr. Rachel Picardal of the SGOD, and the rest of the men and women of DepEd Negros Oriental in all the governance levels. May I express my heartfelt gratitude and appreciation to Regional Director Salustiano T. Jimenez, Assistant Regional Director Cristito Eco, Dr. Jovi Dispo, CLMD Chief, Dr. Kiriko Sumampong, IPED Focal Person of DepEd Region 7, for giving us this singular honor and opportunity to host this year's IPED Month Regional Celebration. I also would like to recognize the efforts of the IPED Focal Person of SDO Negros Oriental, Mrs. Jeanette Cabahon, together with her IPED Division Core team, for painstakingly making the preparations for this hosting. It is our fervent wish that through this hosting, DepEd Negros Oriental shall have contributed in the successful regional celebration of the IP month and in the realization of the celebration's objectives. Mabuhay ang Indigenous peoples of the Philippines. Mabuhay ang Indigenous peoples of Central Visayas. Mabuhay ang Department of Education. Daghang salamat. What a moving message, Sir Senen. Thank you. Next are video documentaries of Bohol and Tanhay divisions depicting their indigenous knowledge, systems, and practices. In celebration of Indigenous Peoples Month, the Division of Bohol presents the Indigenous People of Bohol, Iskaya, Badjao, Ati, with the theme Karunungan ng mga katutubong pamayanan, 500 taon ng pagtatanggol at pagpapayabong, ipagpatuloy sa pangalawang dekada ng katutubong edukasyon. Sayan Iskaya nga diya rin nakita no mapadayonon ang pagtuon sa mga kabataan kay mao sila ibuhi namong paglaom makakatun antod na sa kaliwatan na tabi. The Iskayan letters represents body parts, and upon closer inspection, some of the symbols may actually be dance movements, as it is exhibited in the intricacy of hand movements in a casual human interaction. In the Iskayan script, it represents mankind's love for beauty of a good body. The Iskaya is an indigenous tribe found in the hinterlands of the town of Duero, Hindulman, Kandihay, Pilar, and Sierra Bulunes in Bohol's southeast interior. They are distinguished by their distinct literature and language. The Bajau tribe are thriving in Barangay Tutulan Dawis, Bohol. To augment the income of the family,
They engage in selling variety of goods such as viands, puto balanghoy, fruits, and juices. The staple food of the Bajau are pangi, cassava, and fish. The Ati tribe is located in Barangay Butok, Luwai, Bohol. They are migrant from the island of Panay, and their source of living is the nito weaving. The Department of Education promotes the IP educational program that is receptive to their cultural milieu, reverential of their distinctiveness, and supportive in preserving their values, indigenous knowledge, systems, and practices. Schools Division Office of Tanay City strongly supports the implementation of Indigenous Peoples Education through the leadership of our Schools Division Superintendent, Mrs. Maria Teresa V. Avanzado, Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Edmark Ayan L. Cabio, OIC of CID, Dr. Alex A. Parane, SGOD Chief, Dr. Milagros G. Suyu, and IPAD Focal, Dr. Florenda C. Galvez. The school heads of the IP implementing schools of Tanay City Division went on an unforgettable learning adventure at Pilipigan Indigenous People Integrated School, where 99% of the learners belong to the IP group. Sitio Pilipigan is one of the farthest sitios situated in Barangay Palio, Tanay City, Negros Oriental. As we traversed along the highlands, we encountered different challenges along the way. Only habal-habal or motorcycle can be used as means of transportation. We passed by rocky roads and muddy terrains that terrified our hearts and shaken our legs. We felt the hardship that our IP learners went through every day upon reaching the school. We are privileged to have experienced their way of living as well as their ways and practices. This time, we want you to feel the same way and learn from the indigenous knowledge, skills, and practices of the Bukidnon tribe. Yutang habilin nga gihatagan og dakong bilis sa mga lumad nga katigulangan. Gitikad, giamuma, giampingan alang sa mga musunod nga henerasyon. Maabi-abihon nga mga pagtutudlo sa Pilipigan. Andam ug madasigon nga mutudlo sa mga lumadnong kabataan. Welcome to Philippines! Ato karong masaksihan ang mga lumadnong gawi, kultura ug tradisyon sama sa pagtanom, paglala, paglubok ug pagaling sa ilang mga inan.
As an IPED implementing division in Region 7, Tanjay City Division has its stories to tell on its journey to fulfill the DepEd's vision and mission. Our beloved Bukidnon, who inhabited in Barangay Palil, Santo Niño, and Kalikanan, has shared their IKSPs for the realization of the IP education. Our IP implementing schools are Pilipigan Indigenous People Integrated School, Tuyupan, Lamwas, Santo Niño, Kalikanan, and Palio Elementary Schools. We adhere the principle of participation, inclusion, and empowerment to promote and protect the rights of the indigenous cultural community. All the IPED activities conducted by the division were validated by the IP elders and representatives. As educators, we will continue to develop series of interventions geared to address and incorporate indigenous people's special needs, histories, identities, languages, knowledge, and other aspects of their culture. We must preserve and protect the IP culture. Let it not be a vanishing race as modernization comes our way. Daghang salamat. You have witnessed how our IP brethren are embraced in our communities, particularly in Bohol and Tanjay divisions. Thank you for sharing those informative videos. At this point, we have another message from our very own Regional Director, Mr. Salustiano T. Jimenez, CESUS 6. Sa tanan nga niduyog sa atong pag-observe o celebrate sa IP Month, buwan nga gigahin para sa ato ang mga kaubanan o kaigsuunang IP or lumad, akong pagtimbaya o kinasingkasing nga pag-abi-abi. Malipayon o mabulukong adlaw natong tanan. So, kada tuig sa buwan sa Setyembre, atong hinumduman ang mga kaigsuunang lumad o atong mga IP nga kaigsuunan. Ang atong mga kauban nga Pilipino nga nagpreserbar sa ato ang kultura, sa atong kagahapon para naagihapon tay mga koneksyon o unsaman ang mga butang o kinaiya sa atong mga katigulangan para hangtod karon masaksihan o ma-appreciate natong tanan ang atong kulturang Pilipinhon labi na gyud dinhi sa Kabisayan, sa Central Visayas. Mao nga isip direktor, akong giauhag ang tanan nga maghiusa ta para ani nga kausa. Ato kanunay tagdaan og bili og importansya sama sa atong mga kaugalingon ug sa atong pamilya. Kay mauni ang gasa ug kabilin sa atong mga katigulangan o atong mga ninuno sa atoa. So timan-i kanunay nga bisan pa man may kausaban ang atong barog, pamisti o pamatasan, gikan ra gyud gihapon ta sa usa ka angkan. No, dili pa Pilipino ang ngalan atong panahona, no, sa una. Pero siguro ko, ikaw ug ako pariho o gigikanan. Labi na kita dinhi sa yutang Pilipinhon. So mao nga ipalambo gyud nato kining atong ginabuhat para kining kultura nga atong gimahal dili mapapas sa panumduman ug sa yutang atong natawhan. So sa atong kaigsuunang mga IPs or lumad, usara kita. Ipadayon nato ang atong mga kalihukan ug salamat sa kanunayon ninyong pagimbisog para sa kalambuan o tingusbawan ning maong kultura.
So, saludo ako ninyong tanan, no? Mga kaubanan o kaigsunan akong IP. Sa dinhi, labi na dinhi sa Central Visayas, na kanilaing lugar, dinhi sa Central Visayas. Tay Bohol, Siquijor, Negros Oriental, o dinhi sa Cebu. So, sa ako pang giingon sa makausa, daghan kayong salamat ninyo, o ato yun ang ipadayon. Hinangdumi kanunay, nga the DepEd Region 7 cares for everyone, regardless of status in society, religious affiliation, nor preference of culture. So, bisan kinsa ka, bisan asa ka, ikaw Pilipino o ikaw lumad, kitang tanan usara. Labi na kitang tanan na ay Dios, no? So, kaninyo, once again, keep safe always. God bless everyone. Thank you, Director Jimenez, for the inspiring words. At this point, we will continue to watch video documentaries on the IKSPs of the indigenous peoples from the DepEd divisions of the city of Naga and Gihulngan City. Hello everyone, ako si Deborah Gonzaga, ang IPED focal person sa City of Naga. Akong ipakita kaninyo ang video sa pinakaimportanteng kultura sa indigenous people sa City of Naga, ang seremonya sa kasal sa mga ati nga pagabuhaton sa panahon nga takdol ang buwan. Tanawan ninyo ang detalye. The Department of Education, through the Indigenous Peoples Education of Gihulngan City Division, is commissioned to deliver basic education to the constituents of Barangay Trinidad, Gihulngan City, are identified as Bukidnon as their affiliation. The Bukidnon are shifting cultivators of the uplands in the island of Negros. Their subsistence is mixed with food gathering. There is little substantial ethnography on this group. They are not sedentary, but they maintain trade relationships with the lowland communities. The Bukidnon since then have undergone acculturation while maintaining an upland adaptation. The culture is generalized Visayan adapted to dry agricultural regimes. The language is related to both Subuhanon and Hiligaynon. Ang panghuman, usa sa mga ritual nga ginahimo sa mga lumad. Ang tawag sa lalaki kay mamumuno ug ang babayi kay babaylan. Ako si Carmelito Seropel, lumad sa Tublasan, Trinidad, Gihulngan City. Kining maong gamit sa lumad, amo kaning gituman sumala sa amo ang balaod. Kining maong pinuti
Ako ning itaklo sa akong hawak tiniilhan nga ako maoy gitawag sa mga karaang himuno. Kining maong balaraw, ako ning ikuptan sa ako ang kamot kay mao ni ibuno sa maong baboy. Kining maong kalasag, ako ning pagabitbiton, mao ni gitawag og taming sa mga karaan. Kining maong agong sa unang panahon wala pay pangadyi, mao ni ilahang timiilhan nga sila mao'y magatuman sa maong ilahang sulundon. Kining usang agong mao ni siya paris nga pagapakngon sa magdula kay nindot kayong paminaw. Ang pagpugas, ang angay nga andamon ubuhaton sa panahon sa pagpugas. Ako si Crescenciana Panis, mao ni ang paglihi sa mais sa gulan ug uling ug kanang gas. Nga sa pagpugas mao ni ang uling para nga ang pugas nga dili siya dalag, maitom ang punuan sa mais. Nga ang gas nga gisagol nga dili po siya danganon sa sapat. Mao ni buhaton namo sa magpugas na. Pugas kami mais, sayutang umati. Pugas ko sa bundo, tulo upat ang iyang puso. Woohoo! Ang paglihi, ang lihi sa pagtilaw sa panahon sa pag-ani. Ako karon tahas karon sa among pagpaambit usa sa pagtilaw panahon sa among pag-ani. Kini ang anagon, mao na ni panahon sa among pagtilaw. O kini maong anagon amo ni siyang sunaron ug aduna siya mga lihi. Kining maong tubo nga lihi, mao kanay imong iabay sa among pagsunad kay ang purpose niini mao ang tamis ang among pagkaon. Kining maong bundo, ang buot ipasabot sa mga budo nga among ilihi nga kusog mutubo ang amo ang bugas. Kaning maong luya, ang buot ipasabot ini nga sa among pagkaon sa mga anagon dili magbutod among tiyan. Kining maong busikat, ang buot pud ipasabot ani nga ang among luto kusog mubukad. Akong kinasingkasing nga pagpasalamat sa mga tao kauban nga nahimong malampuson ang maong kalihukan. Unang-una ni Mr. Lito Tabanao, usa ka ICC member, tag-iya sa Agong, ug ni Dr. Myrna B. Amalio, Budlasan Elementary School Administrator, at Mr. Pedro G. Sirigiles, the ICC Chieftain, and of course, the Indigenous Cultural Community officials and members, Budlasan Elementary School teaching staff, and us mobile teachers, especially to Mr. Jason S. Lidres, siya ang video maker, o ni Mr. Lennon Ray D. Dagle, siya ang nagpalikod sa maong tingog. Lastly, we would like to thank the people from the Provincial Office of National Commission on Indigenous Peoples in the person of Mrs. Virginia S. Espante and Estrella N. Cimeros. We would also thank our Schools Division Superintendent, Dr. Arden D. Munisit, and our Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Romel Villahermosa. Daghang salamat. That is how committed we are in recognizing our dear IP brethren, as shown in the interesting videos of the IKSPs from the city of Naga and Gihulngan City. The next part is another message from the head of the Indigenous Peoples Education National Office, Miss Maria Laurie C. Victor.
Sa pamunuan ng Region 7 na ginagabayan ni Regional Director Salustiano Jimenez at Assistant Regional Director Cristito Eco, kasama ang mga superintendent ng mga divisions ng Region 7, sa ating mga guro at school heads, mga stakeholders, at iba pang tagapanood at panauhin, isang mainit na pagbati po sa inyong pagdiriwang ng ating buwan ng mga katutubo sa taong ito. Noong 2019 po, 2 years ago, naganap sa inyong rehiyon, partikular sa isla ng Cebu, ang isang makasaysayang yugto para sa ating bansa. Ito ang 500 days countdown para sa ating tinatawag na quincentennial commemorations na ating pinagdidiriwang sa taon na ito simula noong ika-24 ng Abril. Ating ginugunita ngayong taon ang kagitingan ng ating mga ninuno sa kanilang pagtatanggol ng ating kalayaan mula sa mga mananakop at pinagdidiriwang din natin ang naging ambag ng ating mga ninuno sa kasaysayan ng sangkatauhan, ang tinatawag na First Circumnavigation of the World noong panahon na iyon. Kasabay ng pagdiriwang ng ating quincentennial commemoration ngayong taon ay ang pagdiriwang ng unang dekada ng DepEd Order 62 Series of 2011 o ang ating National Indigenous Peoples Education Policy Framework na siyang naging batayan sa paglunsad ng ating Indigenous Peoples Education Program. Ang magkasabay na pagdiriwang para sa taong ito ay makahulugan dahil kung ating susuriin, ang ating unang dekada ng Indigenous Peoples Education Program ay bunga ng 500 taon ng kagitingan ng ating mga katutubong pamayanan na nagpatuloy ng sinimulan ng pamayanan ni Lapu-Lapu. Kanilang ipinagtanggol ang kanilang kultura at pagkakakilanlan mula sa iba't ibang mananakop, mga panlalait at iba pang mga hamon na kanilang kinaharap. Itinaguyod nila ang kanilang mga karapatan at kagalingan, kasama na rito ang karapatan sa isang edukasyon na kumikilala sa dignidad ng kanilang pagkakatutubo at nakaugat sa kanilang kultura, kasaysayan at lupaing ninuno. Dahil sa kanilang matapang na paninindigan at malalim na karunungan, ang kanilang yamang lahi ay bahagi sa ngayon ng ating tinatawag na tangible and intangible heritage at pamana na rin ng ating bansa sa susunod na salinlahi. Sa pagkakataong ito, ating bigyang pugay ang ating mga katutubong pamayanan na nagsasabuhay sa kasalukuyang panahon ng kagitingan ng pamayanan ni Lapu-Lapu. Patibayin natin sa DepEd ang ating pakikiisa sa mga katutubong pamayanan na ipagtanggol, itaguyod at paunlarin ang kanilang mga katutubong karunungan na biyaya para sa buong bansa. Sa ating mga katutubong pamayanan, maraming salamat sa inyong patuloy na paggabay sa DepEd sa pagbibigay buhay sa ating Indigenous Peoples Education Program o IPED. Ipagpatuloy po natin ang ating pagkakaisa para sa inyong mga pangarap at mithiin at para sa kinabukasan ng inyong mga susunod na salinlahi para sa susunod pang 500 taon. Muli, isang mainit na pagbati po sa inyong lahat sa ating buwan ng mga katutubo. Maraming salamat po. We appreciate your kind words, Ms. Victor, and we salute your leadership in this endeavor. Next up, the IKSP's videos of BUWAN divisions. Let us watch this. Grabe leader sa among grupo sa BUWAN sa ning tribo Bukidnon. Ako'y napuli sa akong amahan nga si Crescenciano Bunghay sa o daghan sang naibalo nga naibalaan nga mga tradisyon nga among kultura. Muron nga ako may napuli labi na ang nga sa akong mga kauban sa mga tribo Bukidnon nga inaot-unta nga sila madasigon pod kag pagpadayon nga
pagpadayon nga sa among tribo nga daghan kayo nga makatabang namo nga lain-lain ayon siya unta mga matabangan mi. Mo akong gihanyo sa tanan nga kami nga mga tribo Bukidnon nga matabangan. O daghang salamat. Okay, sige. Ako si Tekboy Balor nga tinuod nga lumad diri sa Taiwan. Dayon ani ako ron manguha og banban nga haron nga gamon ako og bangkat kay mao man ay among inupanguha sudanon sa unang panahon. Og manguha sa ako. Ay, buo ako na. Oh, sir. Nasikup. Apa kita lang ko boy oh. Baes-baes. Mais-mayos. Baes-baes. Kadlaw lang Ang mo. delikado aron og masud ng tangkeg. Hindi lang pagtalungon oy kay Tikan. Sorry na tapos. Hospital amin ha. Amo ini natapos roso akong babangkat. Akong ngendo. Okay. Himuon og banig. Ibulad ni Ara nabalik day o atong nabalik unan. dayon pag Ako si mo istorya nako. Ako si Ligrada Bungay. Tawa ko ni Titinciano Bungay. Amo ni asawa amo ni ang kwan kaagi nga magkuan kami sang pandan. Okay, ako kuan inino ining bukog kapara pagkahuman ibulat nan Himuon pagkalaya himuon banig. amo niya buli apat ka pamusod aron mahimo aron makapungko plastar na Okay na, okay. nga surundon nga Binukidnon. No, ako si kuan. Ako si Ernesto Balor nga tribo Bukidnon nga amon gi asa ulo among gihimo ang amon nga kagikan nga pagluto sa balanghoy nga pinaagi gilusog sa bulo ug uban pang sugba ug uban pang gilidgid nga sulod sa bulo gyapon nga walay tubig maluto ra siya gihapon. Amon ang amon sa tribo Bukidnon namo. Manamot Bukidnon na. Biya kato para videoan to. diri Ipatungod. Gabaya lang ni ko. Buka sa bulo ito buka. Thank you, BUWAN Divisions, for proving how dedicated we are in serving our IP communities. Finally, here are the IKSPs of the Division of Negros Oriental. The indigenous cultural heritage of the IPs in Negros Oriental is a shared resource worthy of protection and pride. Strategically, DepEd Negros Oriental institutionalizes strengthened engagement with these remote communities and sustain their inclusion, participation, and empowerment based on the IPED curriculum framework. Pasalamat ra gyud ko nga kuan nga naabot na ang
eskwelahan diri sa bukid na nga dapit. An opening of the heart recognizes true spirituality. The belief in a higher being accepts a prayerful and God-fearing self. Dreams drive change to better one's status or level in life. The IP communities continue to aim for improvement and become a progressive group. The Indigenous Peoples Education Framework aims for an inclusive, culture-sensitive, and flexible program to enhance the IP communities in the social context. Salamat pud ko nga nakapuyo mi ini nga lugar nga naaragid mi pangabuhian nga maka sakto gid mi kuan sa among pangita ba. The rights of the IP communities guarantee preservation of living in their communally bounded and defined territories and have claims of ownership to ensure their continued subsistence. As a mandate, education is a universal human right. The importance of IP education includes the rights of Indigenous peoples through a robust and free exercise of their IKSPs. May buntag sa tanan, ako si Dani Kilanan, usa ka IP-15 diri sa Kanlaon. Bilang pagtahod sa akong mga kaninuan sa unang panahon, moamin jud mi. Lola, may buntag may buntaglo. Niya og monanom kami, mugamit jud kami og ritual. Mananom mig mais, among sagulan nag mga kalap-kalap para nga mo ang mga tanom dili kanon og sapat. Niya mamugas mi kapanahon na sa kadatulan, dakong bulan para nga mo pong tanom dagko kayo og puso. Among patay sa una, amo kanang dulaan, pinagi sa ditso. Magtubag-tubag ang lalaki ug ang babayi. Og mapirdi gani ang babayi sa lalaki, ang babayi iya kanang mauyab. Og among patay, maglubong mi, amo kanang puston og sinasa nga kawayan
ug amo ang niagi sa bintana ug mangsuong ang mga bata, mao kanay among tradisyon sa unang panahon. Isip usa ka pangulo sa mga tribong ata dinhi sa barangay Kangguhog sa sulod sa among ancestral domain sa barangay Lamdas, barangay Mayapusi ug barangay Sapahan, siyudad Sabaig ug Mabinay sa Negros Oriental. Nagpasalamaton ako sa departamento sa ato ang DepEd diin na preserve ang among mga kultura pinaagi sa inyong ang tabang kanang isip mga IT. The beauty of indigenous peoples lies in their culture and tradition. Let us conserve, preserve, and value our indigenous people and their community. Thank you, Negros Oriental Division, for your support to our IP brethren, which surely enable them to thrive in their communities. This time, let us all watch the original jingle composed by the Schools Division Superintendent of Siquijor Division, Mr. Neri Ojastro, performed by the DepEd Negor Blend Choristers. Sa kabataan mauy palambuon, kaysa umakini magpadayon sa pag-umol sa kabataan. Leon 7, ikaw ang number 1. Oh, I love Central Visayas, united as one we're meant to be. For island region that cares for your future, to make you the best you can be. Kasi syempre una ang bata For islands, one mystical, not tropical, historical, sensational, center of the arts and cultural education. Ipasigar pa kay magpadayon, bisan sa mga hangit sa panahon. Diri sa Region 7, una ang para perme. Oh, I love Central Visayas, united as one we're meant to be. For island region that cares for your future, to make you the best you can be. Kasi syempre una ang bata perme. Kasi syempre una ang bata perme. Wow! Those are indeed informative. We have witnessed the partnership, inclusion, and empowerment of how important and contributory Indigenous people's cultural heritage is to the Philippines' Sustainable Development Goals, particularly the successful part of IP's curriculum framework in the Department of Education. Congratulations, everyone! At this point, let us hear the closing remarks
by the Regional Chief of the Curriculum and Learning Management Division, Dr. Maria Jesusa C. Despojo. Tinahod na tong Governor sa Negros Oriental, Honorable Governor Roel Ragay Digamo, ang ubang mga opisyales sa probinsya ug lokal nga kagamhanan, ang atong halangdon o abtik nga direktor sa DepEd Regional Office, si Dr. Salustiano T. Jimenez, ug ang iyang kaabag, si Dr. Cristito A. Eco, ang DepEd Negros Oriental Division nga gipanguluhan ni Dr. Senin P. Paulin, ang iyahang mga Assistant Schools Division Superintendent, sila ni Dr. Julissa Arcilia, Dr. Marcelo Palispis, Dr. Nelita Ragay, nga diin mauusab ang atuang Chief sa Curriculum and Implementation Division, Dr. Rachel Picardal, ang atuang Chief sa Schools Governance and Operations Division, mga empleyado sa Schools Division of Negros Oriental, mga tribal chieftains, membro sa Indigenous Peoples Group, mga bisita, higala, ladies and gentlemen, maayong adlaw. Dako na kong dungog nga nahatagan og higayon nga makauban ninyo o makauban kamo karong higayuna bisan sa virtual nga pamaagi. Ang Indigenous Peoples Month nga atong gisaulog karon usa kadakong kahigayunan diin mapalapad ug mapalalom ang atong kahibalo mahitungod sa Indigenous peoples ug makaplano kita ug mga lakang alang sa kaayuhan sa atong mga kabataan. Naa nakita karon sa ginatawag nga inclusive education. Diin ang matag usa gihatagan og bili sa atong gobyerno labi na sa Departamento sa Edukasyon. Tungod kay ang matag bata importante regardless sa ilahang culture or sa ilahang way of life. Manghinaot ako nga kini mamahimong sinugdanan sa mas makusganon ug padayon nga puwersa para paghimo og mga balaod ug mga lakang para sa kaayuhan ug kalambuan sa tanan. Daghang salamat, maayong adlaw, amping ug ang atong labaw sa tanan nga makagagahom magauban unta kanunay kanato. Maayong buntag. Our gratitude to Dr. Despojo for such a significant closing message. We now have come to the end of our program. Your presence signals your commitment and undaunting belief that there is value in including Indigenous knowledge and education in the public system. You all did a great job. Please give yourselves the warmest congratulations. Thank you, everyone. Silangan, papasukin ang ngiti ng liwayway sa nasusunog na ulap, liyaw ng kalangitan, hatid na may sining na paglikha. Iguhit ang udyok ng paglambitin, pagtatakwil sa pisngi ng karinglan, salubungin ang pagbuhi sa ibong mapag-unlak at pagsaluan ng haplos at busina.
Pasukin ang ngiti ng liwayway sa nasusunog na ulap, liyab ng kalangitan, natin na may sining na paglikha. Iguhit ang udyok ng paglambitin, pagtatakwil sa pisngi ng karimlan, salubungin ng pagguhit sa ibong mapag-unlak at pagsabuhan ng hapon.